Prisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Padayon ta sa tuwang panag-uban, kaduhang oras, kaduhang yugto na ni na programang Tutok Pakatok sa Udto. Kamusta ta ninyo diha o ginaot nga nakapanukad sa gihapon tuod ta sa tuwang paglanog-lanog, ilabi na ni mga stasyon nga nabot sa tuwang pagsibya karon mga taknaa. Daghang salamat sa inyong tanan ug daghang salamat sa duyog sa pagpaminaw kanato diha karon dapita sa asang lugar, sa asang dapita. Mayong udto kanaton tanan mga kabisyo, my love so sweet. Grabe ang kainit oy, makapagod sa kuwang kapugi. Mura kong pagod nga pugi. Ay, you're getting my nerve. Live data sa atong Facebook page, pabati mo ka na to ha. Hala sige. And sa to ang text line number 0917-509-5493. Hala sige, kamusta ta ninyo diha? And plus star na po sa gihapon tuod da. Mga kabisyo, my love so sweet. Okay, kato mga uban ka nato diha karon nga naglain ang ilahang paminaw. O pag sa ingana gani mga kabisyo, my love so sweet. Dapat ha mogamit ta sa ato ang pinasahi nga to ang Haplas Calabo Plus Herbal Oil Liniment. Okay, sulban ni siya sa mga labad. I-Haplas mo lang kining liniment numero 1, aprobado, garantisado. Calabo Plus Herbal Oil Liniment amigo. Muwagtang sa panuhot, sukot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, sarayuma o guban pa, no? O patay sa kutog, ma-moisturize sa panit, humot og sakto sa kainit. Bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw, insect and mosquito repellent pudusab, no? Alang usab sa mga nasa opisina, ha? Kabuhion sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub alang sa pingot nga ilong, hubak og stress nga paminaw, mag-Calabo Premium Rub ka na para ang buhay hayahay. Para sa mga kagid-kagid og baho sa lawas panabon, gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para papapati o pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kini gatog sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Okay, duyog tag padayon sa tuang paglanog-lanog, pabati sa gihapon tuod mo kanato, ilabi na. O kato mga gusto mag-share sa ilang mga confession, bisita lang mo sa tuang Katok Confession Facebook page. Diha dapita mga bisyo, my love so sweet, to share ang inyong unsang kaagi nga gusto ninyong ipadayag kanato diri sa kahanginan, no? Okay? Ala sige, kay lain na pod nga kaagi Lolo Baba ang atong hatagag pagtagad. Gani, ala sige, ato niya siyang bigwasan kung siya mangganyan niya yung kaagi niya. Og dita maglangan sa ingani mga kabisyo, my love so sweet, manukad kita. Again ha, pwede mo mag-share ka na to ha, padala lang mo, labi na, kato mga it hurts diha sa pagigugma. Dagan man kayo diha karon nga mga tinaguan ba, kabalo magitana nila. Ha? So, it's now time to shine. Ha? It's now your time to shine. Basta ka na siya. Lisdan pa ko, morat akong insulti. Itago nyo lang ako sa pangalang Kent. Niyahang story, Lolo Baba. Kabahin ni sa sayang relasyon nga paasa. Second year college sa HCDC. Cute. 20 years old. 5'2" ang height. Unya kaning nagpaasa sa kuha, itago na lang nato sa pangalang Dayan. Second year college sa SPC.
Cute pod, puti, na dimple, same height lang mi. Uguban pa. Ang among story, kini si Dayan, nakailaran ako sa FB. Kay nang add lagi kog mga chicks people. You may know, good sa FB, tapos gi-add na ko siya. Gi-accept ko diretso sa way duha-duha. Ideal girl, jud kayo na ako ni si Dayan. Na nasayahang tanan. Nga akong gipangita sa isa ka babae. Basta, makasulti kog type, jud na ako siya. Bago pagay niya kaila, type na dayon diretso. Mo ginyay kasagalang sakit gid kayo niya to sa mga ngani ba nyo? Dali ra kayo magka-type pag ganyig bag-o pa. Di ba? Unya tapos pag ganyig dugay niya, unya nasuta niyang kinya iya batasan. May pagwat ka niya kaila da. Nanaday mga inganya nyo. Ang lupit nyo, Sa gadugay-dugay na mo nagchat-chat, nag-meet na mi unya, nagka-MU. Happy kayo mi sa isa't isa. Tapos ana siya sa kuha nga magulat daw ko og 1 year para sugton ko niya. Kay strict daw ang iyahang parents. Kunuhay. Ang ako pod, nag-asa sad ko. Ideal girl, good na ko ni. Gibuhat na akong tanan. Nag-effort sa birthday niya. Kitagaan ako siya cake, flowers, ug ang favorite niya na SpongeBob na stuffed toy. Sweet kaayo mi sa isa't isa. Nabuang jud ko siya atong the time, bisag dili pa mi uyab. Hapit na mag 1 year, sige ko gulat. Mga 2 ka adlaw na lang, 1 year na. Sa dihang wa na siya'y reply. Agoy nyo, paabot pamanggod ka nyo. Wa na siya reply sa akong message sa FB. Reply man sa akong mga text or tawag. Nagsabot-sabot na mi sa akong barkada na bongga nga akong pagpanguyab sa yaha. Giplanuhan na namo tanan kay 2 days na lang before mag 1 year. Pero ang kaapan wala na siya paramdam sa akuha. Then gipasagda na ako siya. Last text na ako sa yaha kay sa People's Park mi magkita. Then pagkaugma ato diha na nako siya panguyaban. Bisag wala siya ning reply ning asa Japon ko nga magparamdam siya og mo reply. Then ang pinaka sakit ni ini mo lagi niya mag-asa-asa magpakuan man gud ba magpadala sa mga inganyang butanga unya sa diha nga masakitan dayon musulti dayon wala kag kwenta. Jawig tubagon pug ka nga nganyo nagpaabot ang pug ka. Isa man nagsugo nimo Iman ka 1 year ko magpaabot. Wala, magkunyingon nga. Imon, tinyo doon. Lagi. Japon siya ay paramdam o reply sa ako. Then ang pinakasakit kay giblock na ko niya sa FB. Pagkaugma, okay rasad sa kuha. Then naan nami sa People's Park. 5 may ato sa akong mga barkada nga naghulat. Kay naay plano lagi nga manguyab na ko ana niya. Then ako nagunit kog cake na naay nakabutang will you be my girlfriend? Og 3 ka balloons and roses. Kasakit ba kaya ani kung nganing makuan ka lulubaw, mabasted ka no nya harap-harapan sa daghang tao? May na lang yun, wala lang paramdam. After alas 3 sa hapon, nagulat hantod, banirado na ang People's Park. Wala Japon siya mingabot. Katawaan ko sa akong mga barkada. Napalaw daw og daghang taong sigig tan-aw sa amua. Ato nga tayma. Kay una-una nila na ako'y panguyaban. Then sa akong kakapoy sigig paabot gibiwian na lang nako ang 3 ka balloons ug ang roses gilabay nako sa basurahan. Ang cake akong gipakaon sa mga bata nga naglimos. Hugno kaayo ko ato nga time. Sige ra kog shot, laag, trip-trip og mga babae.
Tanan kabuang gisudlan ako ato that time. Managsa ra jud ko muhigugma. Mong itudo-todo na lang jud nako. Judge me kay tanga ko. Saon taman. After pila ka months, ato nanlaag mi sa Rojas sa akong mga barkada. Naka move on na day ko ato that time. Sa dihang nagkita mi sa nagpaasa sa kuha. So nagingon sa kuha na naghulat or maghulat ko 1 year. Put nagtinutukay ming duha. Unya ning duko lang siya kalit. Paspas kaayo makalakaw. Unya dako na siya tiyan. Buntis di ay siya. Nabuntisan siya. Unya gitakasan sa lalaki. So single mom na di ay siya karon. Pagkaugma ato gi-unblock ko niya o gi-add friend. Gi-accept sad nako og nag-chat-chat di ay me. Mao di ay kay wa nagparamdam kay may tinubuan na pala. Og mo ni ang amo ang conversation. Hi, Kent. Sorry sa tanan ako nabuhat sa imo. Unta man basaylo pa ko nimo. Hello, Dayan? Okay ra oy. Maka-move on naman sad ko. Kining pwede favor, Kent? Unsa man? Pwede maulaw man ko eh. Pwede ikaw mo tayong papa sa akong anak? Sorry jud kaayo, Kent, sa mga nabuhat na ako sa imo, ha? Alak ka? Kuyawas ha? Alak ka nyo? Lupit rin. Sorry sa kayo, Dayan, pero dili na ako nakaya mabuhat. Okay naman unta nga napasaylo na tika, pero kanang akong mutindog nga papa sa imong anak, nimo nga murag never jud kayo na ako mahimo. Tama na tong mga efforts nga gihatag nako sa imuha na wala nimo gi-appreciate og tama na tong 1 year nga nagulat ko nimo. Nagpangita sa imo. Day tuod na nakailain. Sa akong pagtuod nalain ka sa kuha pero ambot lang murag dili jud ako kaya nang imuhang gihangyo sa kuha, Dayan. Daghan pang mas better diha para sa imuha. Ug pasensya kayo, dili gyud na para sa kuha og pasensya na. Ngita niyo umakting eh. Mo lang kato among conversation. Nahuman ang among storya nga siya naghilak. Og ako sad, murag gidungga ba kung kasing-kasing nga nakabalo sa nitabo sa iya. Nasakitan ko kay tungod ako siyang ultimate love. Pero unsaon taman, murag karma na siguro ang nahitabo sa iya nga pagpasakit sa kuha. Wala na kayo ko'y nabating gugma sa tinuod lang kay murag naka-move on ako. Ang ako alang nga mahinumduman ang kasakit o paasa nga iyang gibuhat kanako atong tayma. Mo katong kaagi mga kabisyo my love sa ato ang kabisyo nga nagpadala sa iyang confession. Okay, kung namo inyo ha diha, sige share lang pud sad mo ha. Lulubabaw si masulti tuod nimo niato. Kung masulti ato. Ay nyo mo paabot yung sa katuig eh. Siya makaya niyang inganya. Pag inganya kanyang papaabot yun kag isa katuig, kanyang mismong bayhan niya o kanyang mismong tawhan niya. Napod niya ginapaabot. Murag paminaw, murag ang dating lang siguro, kanyang murag reserve lang ka ba? In case, kung di may madahin atong isa, at least na ka. Ikaw po nga kurukong ho. Ikaw po nga murag kinyang
Uto-uto, ha? Padalasan ka, di naman risi ka noon, ha? So, ba't kaya ganyan yung Marty, may kiling, eh? Kaya di ko pwede yan ng mga drama-drama, Lolo Baba. Ang pwede rin ako makaya, bitaw, mabuhat, bitaw ka na, ngano? Kinsa siya? Wa ko kabalo sa akong gibuhat. Kinsa ko? Pero bitaw, sumoto sa pailain mo diha matambag, Lolo Baba. So ako yung masulti ay yung paabot og sa katuig yun. Kung ganyan nga kanya ibgan, sultihan mo siya diretso niya, nakagusto ko sa imo. Kung nakauyon po kasi ko, panguyaban ta ka. Wala niya ka istorya, wala niyang tupik-tupik pa, wala niyang intro-intro. Tanda na tayo masyado. Kung magdayon magganit ka karon, ay kabala ka kay magpadayon kong panguyab sa imo, di ba ang saya? Kaya lang, confidence is the key. Kung confidence ka, pasabot sa Bisaya, baga kag naong. Dili na matasan ang imong pagantos. Kung balibaran ka niya, wate problema, wala mo wala. Friendly lang kasi pero basi ma-develop dito nyo. Di, another chance na pod. Ano lang good? Niya, inyo ba niyan sa pagpamugos? Kaya ang pagpanguyab dala pamugos, magod niya siya. Pag kulit ikas na yan, sa mukha niya siya, sugton ng kanya niya ba? Wala niya ka istorya, ha? Kulit tagi taon kayo. Nga niya, magod niya, mura nagsamag na maligya, bitaw ka, o kining puto maya. Sir, palit ka mga niyo, sir. Laban niya ka lang sa mga terminal. Itlog mo niya, sir. Itlog, sir, di ba? Nga niya, sad niya. Mamugos. Para wala yan. Dugay nga tuig nga masayang sa imo. Dugay nga bulan, adlaw. Di ba? Yan na nakasimple nga niya. Pag dugay-dugay sa katuig yan, my God, you're getting my nerves. At karang taon, nagabuhat niya niya. Mura kag dugay niya kinbase ba o kining property niya tapos wa din mo na dawat kitong scam day ka no. Di kag bayad nyo wa dito luti or balay. Di ba? Marisik yun. Alas 12:30 na, dagang salamat ni mo diha, Lolo Baba. Ay, sa pa yan. Sige, kamo diya. Padayon po mo sa inyo mga gibati diyang kanyang po siya. Bilabi niya kung medyo gusto mo ma-relax. Inyom-inyom yung taong kapihan niya kay para di kayo tayo mas stress po siya, no? Kung mga pigani mo, pilihan yung kaping healthy po siya, no? Ay mong kalimot ha, Calabo Plus Herbal Coffee Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kung adi ka mga pipilian ng kape nga healthy bisan diabetic, pwede kayo. Kaya papatamis niya adunay stevia extract, rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagpabawas sure nga daily adlaw dili delay ha. Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makapabusog, makapaboost sa energy, makapaaptik sa pinyuti ni pare. Ginama sa Jesser Marketing, available sa Pass Pharmacy, Alturas Mall, Genetics Pharmacy, o sa tanang butika sa inyong lugar. Muna siyang kape akong ganyan yun, malamig kastanyan. Labaw niya pag init-init bitaw kayo. No? Kadang pa ni mong bagtok kastanyan, nga mura gahik, pwede niya ni mong imong martirelo. Pag hulom lagi mo dyan, init kastanyan, lamig lagi kayo, mura nagsupas. Padayon ta sa unahan, padayon sa pagpaminaw, doyog yapon sa paglanong-lanong. Kubati ta mga kabisyo, my love, so sweet. Tadi yapon sa itong programang Totok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo sa gyapon kini si Mikey Ling. O kinipod sila na baba, ha?